dili sa yon mangitag kwarta. Kabaw ba mo nga sildo kasagaran karon si 500 ang sa kadlaw? Pamana ba? Nya pila mo kabuok sa inyo ha? Imong mama, imong papa, ikaw, ang imong igsuon, bisag kintay, duha lang mo kabuok. Pila mo kabuok tanan? Upat. Upat mo kabuok, kapila mo mga sa kadlaw? Katulo. Meaning sa usa ka adlaw 12 kabuok mo kaon. Kung ang sa kadlaw mo gasto ka og 50 pesos kada kaon, unya i-times na nato og 12, 600 kuwangan ang sweldo. Sa usa ka adlaw kung upat mo kabuk mangaon 600 inyong kaon, yang sweldo si mong mama 500 ra, sweldo si mong papa 500 ra. Yan sir, naman si kwarta. Okay, para sa sunod adlaw to. Mingon ng mama ba, way kwarta. Yang kita ka, may kwarta yung pitaka. Mingon ka, baka kung si mama, o tinuod eh. Nasa kwarta, pero yung ugma, laing 600 na po, di ba? Sunod adlaw, laing 600 na po. Wapa na ilabot si mong baon. Wapa na ilabot si mong plate. So kung mangayo mo, nyawa mo tagain, kaya yun yung mama, way kwarta, sabta. Kaya dili sa yun mangitag kwarta. Manang imong mama o imong papa, gipa-eskwela ka. Aron kung kamo na yung manarbaho ko, mas lako yung sildo. Aron mahatag nimo ang gusto sa inyong anak. Nangayo mo niya gibawalan mo or gibalibaran mo tungod na kay naa pa mo kanon sunod. Dili kay wagi kwarta. Nanay kwarta, itanos kita ka nanay kwarta man. May bunga ba mo kay pagingon ni mama? Way kwarta. Di ka daw palitan mo sa sardinas. Kamu may kwarta. Mukhang palit sa sardinas. Kaya nga kwarta para kaon. Pero para project, wala. Para sa party, wala. Manang kung maayon yung mama niya magyaw-yaw, pawaw-yaw, wala sa. Eh gusto si mong mama, kung mangayo ka, karoon nga o gasto ang kwarta. Gusto si mong mama, kung tagaan ka niya, dili ni mo ni usikan ha. Ayaw usiki ha, kay gihaguan ra kanina ako. Ang uban niyo maingon na, gamay kay kong pam, di ko pinangga ni mama. Nga, wala man ay sildo si mama. Uban sinyo, dagkog baon. Basin dagkog sildo yung mama. So di mamang parihag sildo yung mama, di ba? Parihag di trabaho yung mama at papa. Di, so kung dili lindot ang inyong kahintang, sabtay mo mama ha. It's